Kining paghugas sa tiil sa isig katao gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo nga mao'y nagbuhat nato superior kay siya kay kanato. Mas superior pa ang iyang dignidad kaysa mga Filipinos compare ngadto sa presidente ni President Duterte. Mas superior pa ang iyang dignidad ug ang iyang gahom ikumparar sa atong relasyon isip mga Katoliko ngadto sa Santo Papa. May-imagine ninyo? Kay Ginoo gud siya. Siya way gahimo nato. Ang Santo Papa o man maghimo nato. President Duterte nagpailik ra man na siya nato. Siya gyud kay siya naghimo. Pero sa iyang gibuhat ni hugas sa tiil. Kamong mga asawang ni aron dinhi nakasuway na mo nga kamoy mohugas sa tiil sa inyong bana. Kanang gikan siya sa lakaw ba niya kamoy mohugas o siya ra dito yung manghugas yang tiil. Labi na gyud magkalapok siya kay uwan kayo kamoy mohugas. Lagi testingi ini guli. Kamong mga bana, kung magkabulingit ang tiil sa inyong asawa, tungod sa iya itong pagpanglimpyos tugkaran, kamo mo'y mo-offer nga ako'y hugas imong tiil day. Ambot, kinsa ka ninyo'y nihugas na na. Ika mo maingon, manihula mo diyan na tubig diyan daghan. So kining paghugas sa tiil, usa ni kabuhat sa sulugoon. Mao ni ang kinaiya sa mga Hudiyo. Labi nag-arang-arang pagkabutang, nya na sila sulugoon. Ang sulugoon mo'y muhugas sa tiil sa ilang agalon, inig-abot gikan sa iyang biyahe. Tahor kay na sila, igora nang mulingkod, magdade nagplanggana o para hugas ritual sa paglimpyo, una pa mudayon sa balay ang agalon. Di gani na magda ang sulugoon og tubig para ihugas yang tiil, patay kang sulugoon na ka. Hugasan yung kasaba na. Pero si Jesus, maoy ni hugas sa tiil sa iyang mga tinunan. Unsa may iyang punto, ningon siya, ako nga inyong magtutudlo, mihugas sa inyong tiil, kamusad, sa tisumpay, kamusab, kinahanglan, maghugasay sa tiil sa usag-usag. Unsa may spiritual meaning aning paglimpyo sa tiil mga igsoon? Ang pagkuha sa sala. Mao na kita di ay tanan magtinabangay ta nga makuha unta ang mga sala sa atong isig katao nga mahimo tang kaabag sa pagkuha paglimpyo sa iyang sala. Dili tigdugang og sala, tiglimpyo sa iyang sala or mupaminos sa iyang sala. Kung ang usa ka babae nga gwapa kayo, nindot kay glawas, nga magsulob dayon siya ng mubo kay sinina, nya taas pa jud kay gliab dinhi ani, pakita pa jud dinhi ani kay kana na lang ikaw-it nang naang colorless nga si tawagan ng murag tangsi. Mag-shorten siya contrast kay sa iyang panit kay puting niyang puti at short din siya o kanang itong niya gisi-gisi pa yun. Unsa man na siya? Nagpamino sa sala o nagdugang sa sala? Hastang sa aspari, mapunan. O na, aron maminos ang sala, kuhan, kanang ayaw, una-una Una karon kamong mga bana, ingna kuno yang kaugalingon, kung buhaton ni nako, makapaminos ni sa sala sa kong asawa. Kung magsigi kong inom, makapaminos ni sa sala sa kong asawa. Magsigi kong sugal, makapaminos ka ni siyang sala. Bahala mo diyan. Ang mga asawa, kamusad, pag hunahuna po kuno mo, unsaon pagminos ang sala or pagkuha sa sala sa inyong bana. Na kaniya kong bana, nangabit naman kung akong yaw-yawan, muminos ka ning iyang sala sa pagpangabit. Kining iyang pagkasugarol o pagkapalainom, magmaoy ra ba inig uli, kining akong pagyaw-yaw, makapaminos ni sa iyang sala.
ug ako ni siyang buwagan, maminos ka ang akong sala ug ang iyang sala. Be, tubag. Muminos dili. Kung ako ni siyang pasayloon, niya igabot niya ako din ni siyang gakson, niya ako din hugasan ang iyang tiil sa di pa siya mato. Niya akong masahian ang iyang buko-buko kay gipamaulan ra baning animal. Niya ako ning masahian. Makapaminos ka ni siyang sala. Ang sa iyong paminaw? O kana, pangunauna na. Ug ako ning tagdo ng iyang kabit, niya og inig birthday niya, akong tagaan og gift, makapaminos ka ni sa ilang sala. Oy, tubag. Kining akong paghatag og donasyon o paghatag og kolekta, makapaminos ka ni sa sala pare. Inyong paminaw. Ambot lang, wag mo kibaw. O kining akong pagsigig libak pare, makapaminos ka ni siyang sala. Kining pagsigig akong daot niya, makapaminos ka ni siyang sala. Ngayawan on ra ba kining pariya? Kana ba? Inana. Kining ako mga anak, siging duwa sa computer, o sigihan ko ni kasaba, muminos ka ning ilang sala. Sa ilang pagkatapulan, sa ilang pagkagahingulo, sa ilang pagkabadlongon, kining akong paglatos, pagkusi o pagkasaba, makapaminos ka ni silang sala. Ana. Saman. Aka muna na itubang. So muna una, ikaduha, pagpakita sa tinuod nga gugma, ang paghugas sa tiil. Mao ang pagpakita nga tinuod kong nahigugma ninyo. Kana bitang mga ginikanan nga nahigugma silang anak, maugignay mo limpios anak, di ba? Nakasuway na mong panganak. Namoy mga anak, kadaghanan. Kisa may dunay anak din isa ko ng kamot. Kanang may anak ba? O di mo isa, mamatay inyong anak. Sige. Okay, congratulations. Yan, nahigugma mo sa inyong anak. Ay. Yawanan nyo sila kusiya. Waan nyo hapaka. Mao na, dili mo consistent. Gugma gani, kanang gugma, maging sino ka man. Bisan pag unsay imong buhaton nako, hasta Judas nga nagbudhi ni Jesus, gilimpyuhan ni Jesus ang tiil. Wa siya giit sa puira, wa siya moingon nga karilang unsi akong hugasan na, ikaw hudasa ka di ka hugasan. Kay wa na determinado na kay kas pagbudhi nako, wa na kay labot nako. Wa oy, tanan gyud iyang ihugasan. Nganuan kay gugma. Ang gugma day mga igsuon, mga tinud-anay, dili mo isip sa binuhatan sa tao, kung dili magsigig higugma sa iyang isig ka tao. Di ko no, lingi ako no ng imong tupad. Tupad niyo ba? Lingi. Ingna ko no, pangutan ako no na imong tupad, ingna nahigugma ka na ako. Ingna. Okay, tanaw na itong musanong ba? Nahigugma ka na ako. Niya, nagingon niya, higugma siya. Karoon na, hugasin niya akong til. Siya, suluha ko rin, may magpungkol ka niya, panghugas dito Adili na siya tinuod, nga nahigugma ni mo. Kuwang na kay tani karoon kuwang na kay tani kanang pagpangutan na ba, pag-check ba og nahigugma pa bata sa atong isig katawo. Kay kasagaran nato mga igsuon, ang atong kaugalingon mo itong gihigugma. Ang atong kaugalingon mo isigihan atong pangitag paagi nga matagbaw og kanunay gyud nga malipayon. Bahala naghilak na ng atong mga silingan, basta ako malipayon. Bahala na mo diha. Bahala na mo. Ano ba? Nabitay PWD. PWD ba? Midonate din hignato ni palit sa atong hope and opportunity. Usa ka buwan niyang tigom-tigom sa iyang madawat sa diyan ikuhaan ka ng madawat niya nga assistance. Nya iya dayong gi hulog din PWD siya.
Si ako tong nag-text pa dir nga PWD. Nakuha na lang ko sige hisgot kay hapit na mo to akong luha. Siya nang ka PWD, mo donate dire. Ni aga ni mga Mike Iglawas, why donate? Sorry ha, pero naman siya daghan ni donate ginoon. Pero wag yun mo palit, wag yun maghango ba? Niya katusan, balik ko na ko pagkuhan, usa ka estudyante, nga pagatagaan siya sa iyang mama, kung mutabang siya sa ilang tindahan, tagaan siya 150 ang adlaw, basta mutabang siya. Pagkadungog niya nga niya ni dinhi niya, sige siya paminaw, si kanya, pa siya, senior high pa siya. Nagtigom siya sa katong hinatag sa iyang mama, dili niya gastoon, kay iyang idonate diri, o nakahatag sa siya, o usa ka, hope and opportunities lang. Ambot. Ninyo ning ma-imagine? Dili. Mao ni siya ang mga tao nga nahigugma ba sa simbahan. So ang simbahan mao ang atong lugar diin anha ta mo buhos sa atong paghigugma. Dili lang kay ngono tabangan ta ni Father kay ganahan kay kuanin Father. Ayaw sa Father ang simbahan. Ang simbahan yun mo itabangi, dili lang ang pare. Nga nung manigwa na ko din ni San Vicente, adto na sad mumutabang sa sunod na kong parokya. Nya kani dinhi, dinasad nyo tabangan. May sa noon, adto mo dito. Pero maayog yun nga, tanan yun simbahan. Basta nang inahanglan, atong tabangan. O kinsa man ang simbahan. Ang simbahan mo ang niambit sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang tanang binunyagan, ang tanan nga mukaon sa iyang dugo. Muna kung gusto ganay kang maapil ka sa simbahan, siguro ang makamao kang mukaon ni Kristo. Kay matod pas atong tubag sa Salmo. Ang sa atong tubag sa Salmo, ang kalis nga atong gibindisyonan mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Mo bitan na kanang manimba bitaw mo, nya dili mo mukalawat. Murag laway kay paminaw. Kana bang di lang kung kaon ni mo Lord oy. Di man ko angayan. Nganong ni simba man ka? Pangutana ko no. Hingga nga sa badin gapuyo-puyo man mi. Nganong gapuyo-puyo man sa no? Sige, tubaga. Ang agod pa din, nagkabit-kabit man gud mi. Nganong nagkabit-kabit man sad mo? Sige. Siya, ikaw gani pa din, naam sa kay kabit, yung sikag ni isa diya. Kailan ko gilaptin? Kana ba? Nganong magsigi man tagkupot anang atong sala nga nahimong babag sa pagkalawat ni Kristo, nga angayan man ginuntatan mangilabot sa simbahan mo ambit sa iyang dugo kay siya gani mismo matud pa sa ikaduhang pagbasa siya mismo mihatag man sa iyang dugo aron mahimong kalanon. Murabag nahimo ng baksin nya makaayo kuno na sa atong COVID nya kitang tanan di ta mudawat. Saan na pala na? Ato lang na ipabalik-balik og tugsok dito sa taga DOH, ya kamu na lang, utda na lang tugsok diyan ninyo. Isa kamu din nasipan, di lang ni. Ay di, og makamatay na, mga matay tang tanan, dungan. Og makabuhi sana, mga buhi tang tanan. Maginambitay ba? Selfish bangog gaita. Kung ang kamot, kaning akong tuong kamot, di ang mangilabot sa akong tibok lawas, unsay mahitabuan ni? Kaning kamuta. Din ani ka kulikta. Kaya kulikta mo sunod man na inig sumagwali. Unya, og dili sa mangilabot, iwa na siya ilabot sa giyaw-yaw sa baba. Ato daplin, wa na di siya kulikta. Mukuyos, mamatay. Sama sad sa sanga matud pa ni Kristo nga mahimulag sa punuan, malaya. Muna ang taong siging pakasala, nya dili na makakalawat tungod sa iyang mortal sin. Nya iya ginang panggaon ang mortal sin. Bahala na lang dili kakalawat, nya mosabot ra gid nang Ginoo, mosabot ra gid nang Ginoo. Yes, why problema sa Ginoo nga igsoon? Makasabot ra gid siya kay masinabuton kay Ginoo. He is absolutely understanding.
Purti gina niyang musabot. Kana bitang inom ko, Padiroy, musabot dalang sang Ginoo tingali. Padir na way problema, musabot ang Ginoo. Basig ika mo iwa kasabot sa Ginoo. Kaya kana ra bang Ginoo kung musabot na siya, musabot ra gid na siya nga moadto ka sa impierno. Di gid na siya mopugong. Kay musabot ra gid na siya. Di gid na siya magbabagbabag nimo kung muambak gyud kas kayo sa impierno. Musabot ra gid na siya. Nya, nakasabot ka ana. Uy, tubag. Og mao na ang atong gibalik-balik pagpamalandong. Karon matag Semana Santa, labi na gyud karon, ang Eucharistia muambit kita ni ana. Paningkamot yung makakalawat ka. Kung naa may sala nga dako, sulbara, og di ka kasulbad, ing na ang pare, may kaiming musulbad ana. Kung ang imo ganing problema, puyo-puyo, nya minyo imong kapuyo, taklis pare. Kay single man gyud mi. Oh, ano man dili mo sagupos pare. Oy, sagupon mo eh. Pero dili mi mo kabit-kabit ninyo. Gawas no magka-snabot kita. Pero dili mi mo ana. Ano man, tudluan mo na mo asa dapita unsaon pag himos kinabuhi nga mahimot ang qualified nga makasud og langit. Muna among role kay kami man ang gitugyanan ni Kristo nga mopadayon sa buhat sa kaluwasan. Duol pare, patambag pare, patambag sa mga madre, kay kanang madre ug pare maura sad nay magunay-unay. Og tambag ninyo aron maadto mo sa langit. Ana. Mo bitaw. Mao na among misyon. Mao bitaw wa mi magminyo aron kamong tanan makadangop namo way mangigi. Nya kami sang tanan makasulti ninyo kaya ra gyud. Look at me. Ana. Kaya kana pa puyo mo. Nya minyo ang usa. Pagbuwag sa mong puyo. Nya ina mo paghinikapay. Nya sulbara usa tong problema sa usa. Nya human og masulbad na to, libre na siya pagpakasal, balik mo puyo. Pakasal usa. Yaman, tipon dayon. Ala, 24/7, kumbati mo diag mayo. Wa na ginay problema. Maura na siya, no? O ginaot unta, nganining atong gihimo rong selebrasyon, makaamgot ta pagbalik, kanindot di ay ni Kristo, nahimong pagkaon. Sama siya sa mga kanding o mga karnero, nagiihaw, nagihisgutan sa unang pagbasa. Siya di karon mauna ang giihaw nga karnero. Nahimong kalanon o kining maong kalanon makawagtang og yawa. Sama usab sa unang pagbasa na kung mag-ihaw sila karnero ug ang dugo ihidhid silang pultahan, way kamatayon nga musod sa ilang panimalay. Makawagtang og yawa kining maong pagkaon. Mga unta ani ha. Kaon mo dili. Very good. Unyag mga matay mo, okay ra dili. Inaot unta ugma sugod na. So karon atong himuon ang rito sa paghugas sa mga tiil sa ato mga pinili nga mga katawhan nga nagrepresentar sa nagkalain-laing sektor dinhi sa atong parokya.